sa matag isyu, mga kasayuran, mga pagduda, mga kabalaka, o mga chismis. Kinahanglan ang pagtuki, pagsusi, o pagsuta. Mayong adlaw mga kasugbo, ako si Vilma Andales o karong adlaw atong hisgutan og pangumustahon ang paningkamot sa dakbayan sa Sugbo sa vaccination campaign ilabi na sa COVID-19. Nahupay na bagyod ug wa na ba nagkasinati ang dakbayan sa Sugbo og surge sa COVID-19 pandemic or wala na pandemic karon kundi sa sakit mahitungod sa COVID-19. Asa na ang dakbayan sa Sugbo sa iyang pagpangampanya alang sa pagpamakuna. Og ato sab hisgutan kun kamo nakasinati og nakahangad sa langit mga few days ago, nakamatikod ba mo nga ang langit medyo kisdom pero dili tungod kay dag-umon, although dunay pagpanag-om nga nahitabo, pero lahi ang atong pananaw sa kalangitan. Dihay medyo aso, medyo ngit-ngit, unya alimuot kayo. Kini tungod kay nakasinati ta since last week of September hangtod sa first week of October sa haze. Kining aso ngano man tungod kay naapektahan ta dinhi sa Pilipinas, even ang Cebu and other parts of the Visayas sa forest fire didto sa Sumatra, Indonesia. So niabot dinhi sa nasod ang aso sa forest fire gikan sa Indonesia, mao nga nakasinati ta. Although dinhi sa Sugbo o sa ubang bahin sa Kabisayan, matud sa Environmental Management Bureau, light haze kun dili nipis lang nga aso ang ato ang nasinati. So wato nakaapektar especially sa visibility alang sa mga eroplano nga manglupad. But atong pangumustahon unsay epekto ni adto ilabi na sa panglawas. Daghan og aspeto nga posibleng makaapektar tungod ni atong nasinati nga haze dinhi sa Sugbo ug sa ubang bahin sa kanasuran. Actually nga nagkadain-lain ang iyang degree of effect ngadto sa ubang bahin. Nganong nakasinati ta sa haze gikan sa forest fire sa Sumatra, Indonesia, it's because duol ra kayo. And ang southwest monsoon mao'y nagpasulabi, so mas pabor sa hangin nga mo padung dinhi sa Pilipinas maong napadparanta nakasinati ta sa aso gikan sa forest fire dito sa Sumatra, Indonesia. Mao na ang pipila sa ato ang hisgutan dinhi sa pagtuki, pagsusi ug pagsuta. Bakuna. Bakuna. Ayaw pa takot, ayaw pa nakot, ikala. Paglaong taan ni Ana. Luwas o epektibo sa vaksin protektado ta. Panabangan sa Ginoo, help is on the way. Bakuna, manong manang dudong inday. Bakuna, lang tabay. Ayaw kumpiyansa nyo, pakuotas mga doktor. Bakuna, maniguro lang tabay. Ayaw bada sa mga storya, kayang ginabuhita ang nakataya. Bakuna, manong manang dudong inday. Bakuna, lang tabay. Ayaw kumpiyansa yun, patuotas mga doktor. Bakuna, maniguro lang tabay.
kauban ron ang mga tagduma sa vaccination campaign sa Dakbayan sa Subo sa ato ang pabakuna nata asan nata. So atong ikauban si Dr. Carol Cahegas, ang Assistant Department Head sa Cebu City Health Department. Doc, maayong adlaw. Mayong buntag, Ma'am Vilma. Mayong buntag sa tanan. Og ato sa ikauban si Engineer Conrado Ordesta III. Siya maoy Assistant Department Head sa Management Information and Computer Services as well as sa VIMS kunang Vaccination Information Management System. Engineer Ordesta, mayong adlaw. May adlaw sa imo, Ma'am Vilma. And ato sa bikauban si Dr. Janeline Aro Tirol. Siya maoy Program Coordinator sa National Immunization Program sa City Health Department. Hi, Doc. Hello, good morning. Mayong adlaw na tong tanan. Okay. So akong unahon sa pagpangutana si Dr. Cahegas kung asa na ta, Doc, dapita sa atong padayon nga kampanya sa pagpamakuna ilabi na sa COVID-19. Yes, ma'am. Sa atong bakuna, kita naanata sa mga 92 to 93% sa atong general population nga nabakunahan. Okay. Atong sitwasyon karon is that hurot na atong bakuna. So, mao na nga ang atong mga vaccination sites karon naghunong lang sa kay wala pa tay bakuna. And pero katong atong mga bakuna sad nga gipanghatag na mga bivalent na hurot ang atong allocation. So nindot kaayo to na news kay ang atong mga tao are very responsive nga nagpabakuna sa atong bivalent vaccine. Karon dili pa mi kahibaw kung kanus mo replenish og balik si DOH kay wala pa man tay advisory. Okay. But kung mo ingon sila nga naa nay bakuna, kana ipanghatag judayo nato sa atong katawhan. Kano saan ni nahurot, Doc? Nahurot na siya atong September 30 gyud. September 30, 2023. So far karon wala pa gyud ta. Unsa man ni pero sige naman ni kahurot, di ba? So what I mean is unsa kapaspas ang DOH nga replenish or makahatag og supply, especially kung mahutdan na ang usa ka LGU or Cebu City for that matter sa supply sa bakuna. Paspas kayo ang DOH, ma'am, inig mahutdan ta. And in fact, if maka kompleto tanan sa atong mga kanang requirements, katong mga data na to makasubmit ta dayon, which permi gyud ta makasubmit dayon on time, hatag gyud siya dayon. Sa pagkakalon ng gyud nga panahon is wala na gyud ta naka-receive og any bakuna pa from the National DOH Center. Kay na ako'y mabasahan, Doc, sa Facebook, sa PIO, sa Cebu City Hall, namungutana, asa naman naapabay ongoing vaccination, asa may dapit magpa-booster. Sa ato ang vaccination, ato manggutong naon sa nian nga naatay mga vaccination sites sa atong mga malls. Karon sa karon nga mga panahon nagkahinay ang atong census sa atong mga vaccination sa malls. And nasa time na receive na circular from the Department of Health na dapat kaning atong vaccination sa COVID ma-appeal na siya dito sa atong daily routine. Okay. Magpabakuna ta. So karon ang isa sa mga strategy nga gibuhat sa City Health Department is ato na siyang gi-integrate ngadto sa atong mga health facilities. But wala po na ingon nga sarado na gyud tanan ang vac site because we still have Robinson's Galleria abli paghihapon in those kanang kliyente nato nga ganahan nga magpabaksin ngadto sa mall. Naapod ta sa City Health Department yun na gyud tay nakaabutang didto nga area for vaccination also just in case naapod sila diri within the area sa City Health. Interesado ko mangutan na kung ang dakbayan sa Subo naka-achieve na ba gyud sa herd immunity. O is it safe to say nga kung simbako doon na nasa ila in surge sa COVID-19, are we safe? Ako ihatag ang microphone ngadto ni Doc Aro sa program coordinator nato for vaccines Yes, Doc for the herd Janeline. immunity. Oo. Yes.
with regarding with the herd immunity, kung maana gyud ta sa ato ang general population nakaabot na gyud ta og herd immunity. Kay Okay. si DOH niingon man siya basta we achieve 80% with the general population, we can get the herd immunity. Okay. So sa ato ang accomplishment with the vaccination, we are around 90% plus na ta sa ato ang pagbakuna. Yes, we are achieving. Wow, so nindot ng paminahon. Pero unsa may bote pasabot sa kanang unsa na do 80, 90%. So unsa man ni first pila na unsa first, ang kaning second, 90. third or apil na ang mga booster? Ang kaning 90% plus na to is kato ng fully dose na to, katong first o second booster. Okay. Kay mao man na siya ang ato ang indicator sa gihatag sa DOH nga 80% from the fully dose na to, which is the first and the second doses. Okay. If maingon ta og booster doses, that will mean nga igo lang na to i-boost ang immune system. Kanang narabay kuan kay kana mutingkag ang dunggan ba kun makadungog na nga nanatay herd immunity. So ano kinalan pa man ta magpa-booster? Is it a need nga naka-achieve naman ta sa herd immunity, and once nanatay herd immunity, kuan naman ta, safe na ta kay nanatay mga immune, ang ato ang immune system naka-in place na. So di na ta magkinahanglan og booster. Ngano mang syudad sa Subo sige gihapon pangampanya aning vaccination sa COVID-19. Yes, Doc? ma'am. Kay kani nga tong vaccines nga na-receive man good ma'am, nagi na siya utla hantod anilang kutob ang ihang unsa ni efficacy. So mo na kinanghalon jud nato nga i-boost na gyud ta magpa-booster para mabalik nato ang pagka para maprotektaran ta ani nga vaccine sa COVID. So mo na kinanghalon gyud ta magba-booster, giawhag gyud ang tanan kay 6 months onwards nagkahinay, nagkaubos ang efficacy sa atong vaccine. Once, Doc, pwede naman nimo ma-explain, Doc, kung magkahinay ang efficacy sa vaccine nga nana sa ato ang sistema. Diba, nana kay Correct. nahatagan na ta sa first Second. o second dose. So, kung magkahinay o kung naay laing surge na simbako nga mahitabo, unsa man ang possibility ana nga dali ra pud kayo ta mataptan nanagud ng virus dinha sa lawas, so dali ba gihapon kayo mataptan? Matakdan gyud ta ma'am, ma-experience gyud nato ang COVID vaccine, ang COVID, ang simptomas ug ang unsa ka isog ang COVID virus kay ang nagprotektor sa tong kagalingon nagkagamay naman siya. So mo na kinanghalon gyud nato nga i-boost para i-boost na to ang immunity. Kung naay mo tapot mo balik na to ang virus, maprotektaran ta. Okay. Nakoy ipangutana ni Engineer Ordesta as to the kanabang receptivity sa mga tao, especially sa surge gyud sa COVID-19, di ba, in 2020. Unya kaning data nga to ang nakuha niabot na ta sama sa gingon ni Dr. Tirol gani, nakaabot na ta sa herd immunity, naka-reach na ta sa 90% of the required. Sa inyong side, sir, kamo sa VIMS o sa mix, kay kamo may in charge ani, di ba? Yes. So at first, sa pagkuan gyud sa surge gyud sa COVID-19, lisod man to, walay face-to-face. So how did you go about the data gathering o sa pagpa-register sa gusto nga maka-avail sa vaccination? During that time, kay bawal man ang face-to-face, we did an online registration. So everyone has to log in to the VIMS platform and register. Then after registering, we send them text messages kung kanusa sila ang ilang schedule o asa nga vaccination center. Okay. So mo na siya among gibuhat during that time. Kano sa mo nagsugod ato, sir? March 2021. 2021. So unsa ka daghan ug unsa ka enthusiastic, sakto ba ang term enthusiastic sa mga nagduda sa efficacy sa vaccine nga nagparehistro aron nga maka-avail
sa vaccination. During that time, halos ma-overwhelm me sa ang mga tao nga nagpa-register. Okay. Daghan sige reklamo ngano kuno di sila ka-register, nganong dugay sila ma-schedule, kano sila ma-schedule niya. Nasay uban dito mamili pa og vaccine. Oh. So atong panahon na grabe gyud to ang needs. In fact, ang among capacity sa server among gipadak-an kay nagkaanam sad kadaghan ang mga tao nga nagpa-register. In fact, natoy outside na sa mga Cebu City nga mga residents ni Ari kay mau-appeal sa atong vaccination program. Kay bao ko ana kaning engineer kay kami mismo dito sa amo as Cordova dugay man kay niabot ang mga vaccine. So niya daghan ba nangahadlok. So daghan kayo ang ni-avail. One good thing kay nidawat, diba, ang Cebu City bisan non-city residents. Correct. Di na to malikayan kay kasagaran sa nasa Cebu City nga workers population outside sa Cebu, dili din sila Non-residents but working within Cebu City. Correct. So amo dyan ang appeal na lang kay kung saan na to pag-achieve og herd immunity, naapay mga Correct. tao nga nag-work diri. Oh. No. Yeah. Ato silang Oo. hindi na to hatagan sa Di na to vaccine. taga vaccine. So sa inyong data, sir, since March 2021 up to present, pila na so far ang naka-register and is registration still ongoing? Sa registration, wala na kayo nagpa-register pero we have already achieved mga 1,200,000 1,200,000 ang nagpa-register. Ang kaning mga booster dili naman kinahanglan og kuan pa no mo gamit pa din ha mo sa Sa booster shots kay ang sa first ug second na naman kay record. oh. So magpa-booster ka diretso na ka sa vaccination center. Di naman kayo daghan na pa-booster. So wala na kayo ng schedule. So kato na lang gusto magpa-booster shots. So sa pagkakaroon po Doc Kahigas katong gusto nga magpa-booster mo tultul na lang sila ba sa mga kuan kining vaccination sites? Correct. Motultol na sila sa atong mga vaccination sites. And kaning mga enthusiastic na mga taong imong giingon nato, sila na sadang magdumdum kung kanos amo due ang ilang immunization and balik na balik sila for the vaccination of the booster. Pero Doc, mangutan ako, sa height ba sa katong pandemic, di ba na ato'y daghan kayo gyud ang gaduda sa efficacy, daghan ang mga nagsupak nga di ta ngay mo avail aning vaccination kay wala kay baw mahimong gihimot ang guinea pigs kay naabay vaccine nga mahimo dayon nga bag-o pa ning sakita ni gawas unya karon nana dayoy vaccine nga available. Giunsa man ninyo pagkumbinser ang publiko nga kinahanglang mo avail ta aning mga vaccines? Ang pinaka-key good, ma'am, is really to have educational awareness kaning atong pagpaabot sa right messaging adto sa atong komunidad kung unsay benefits ang ilang makuha kung magpa-COVID vaccine sila. So kana ginabuhat na nato permi ang City Health Department, every health facilities gihimo ng routine nato sa atong mga services nga mag-educational awareness ta sa atong komunidad para maagwa makuha nato atong mga tao or kading atong mga citizens or community to have the COVID vaccine. So diha sad may mga challenges nga naagian sa amon ning gibuhat because naadjud tay mga kaning mga constituents also nga very strong sa ilahang beliefs na kaning naa sila'y pressure pud usahay sa kaning gitawag nato uban nga mga leaders nila
sa ilang mga organization nga dili pud pro sa atong COVID vaccine. So kining tanan amo ni siyang mga giagian nga mga challenges, and continually until now ang Cebu City Health Department pirmi og everyday ganabuhat og education awareness in terms of COVID to our community. Fortunately, kay dinis dakbayan sa Sugbo, doon na tayo mga leaders nga kuan kayo kining proactive o nakasabot o nakakita sa dako kayo nga panginahanglan Correct, sa very vaccination. good. Oo. Gani ma'am katong nagsugod ta og vaccination, ang atong mga barangay captains from different barangays are very supportive gyud. So sila sad mismo ni tabang nato pagtipo sa mga tawo para ma-vaccine nato. So it was a successful, and it was because of the teamwork of everyone. Si Cebu City Mayor Mike Rama gani nagpasiugda og kaning pabakuna ta bonanza. So napapabagi hapon ni karon Doc. Padayon ta. Ang problema lang gid nato is wala pa kitay vaccine, but padayon ta ana ma'am. Whenever we receive vaccine from the DOH, padayon ta sa atong vaccination program. Kuan Doc, unsa man ning vaccines free pa ba gihapon ni or nagbayad na ang syudad sa Sugbo to avail of these vaccines? Free paghihapon ta ma'am. Free Okay. paghihapon ta aning vaccination nato. Kaning atong vaccines. So, but as to frequency or kaning kadaghan sa mga muanha dinha sa mga vaccination centers to avail for the booster, Ang Doc? Terrell? si Doc, Oo. Dr. Rol Palihog. Okay. So, with regarding sa ato ang pagbabooster nato, so, karon nga 2023 na ta, medyo ubos yun ang amo ang accomplishment with the booster doses. Oo, mga yun na siya amo ang challenge good. Pero so far, katong pag-abot sa bivalent kay preference man yun ang ato ang mga constituents. So far, nahurot yun na mo ang katong allocation sa ato ang bivalent sa boosters. So, karon padayon gihapon mi og agni sa mga tao nga magpa-booster nya karo ang amo ang kuan karon is like murag ang kato ng bivalent na ato ang himuon as a booster dose na gyud ta. Unsa nang, Coming. pwede ma-explain, unsa nang bivalent? Bivalent. Yes. Kung mayon ta og bivalent, that is two kuan na siya, serotype na siya sa o two variant na siya nga gigamit para himuon og vaccine. Oo. Kay ang katong una na to nga nahatag is monovalent man to siya. Isa rin na siya ka type or variant sa Okay. sa virus nga gigamit. So, once I have the 2 doses or 3 doses, anha pa ko maka-avail ana? Oo, ang ato ang bivalent vaccine is once na ana mo katong first o second doses, pwede na gyud ka makakuan as a dose as a booster doses na siya ihatag. So maoni ang sakto ko sa akong pagsabot, maoni ang bag-ong Correct. klase sa Vaccine. vaccine. Sa COVID-19 vaccine. So kadtong mga Yes. Pfizer, Sinovac, and some other vaccines kon nahatagan ako sa first o 3 doses o may kung magpa-booster na sab ko sa ika-4th, pwede na kong dili nahatagan adto na ko sa kana sana Bivalent. bivalent. It's a kuan man. Mao na siya atong gamiton nga bakuna, ang bivalent vaccines. Nga hihatag as a booster doses. Katong imong giingon nga mahatagan ka as a 4th doses nimo. Okay. Oo. Kumbaga ma'am, ni step up ta kay katong first na to nga mga vaccines na to sa una, usara man gud to ka strand of ka virus Okay. sa COVID. Kini karon with the advent of atong technology, na antay nabuhat na vaccine na duha na kabuk ang maigo. So kung imo siyang kuanon, adto ko sa duha ka buk maigo rather than getting sa isa ka vaccine. So mana karon ang ato ng booster nga ginagamit is ang bivalent. But for now, nahurot naman ta Doc, no? Wala. So, Nahurot na. we're talking about variants nga ig-on aning Ig-on, bivalent. oo, maprotektaran ta. Unsa nga mga variants man ang gikuan ni Doc? Ang bag-o na to is katong una yun na to nga variant, then ang katong giad is da katong Omicron variant. Omicron. Omicron variant.
Di ba ang Omicron is unsa gani itong variant nga gingon nila Delta. Delta, ang deadliest variant. So ang Delta dili makuan niya, dili Protektaran na sad ta. Protected ta. Protected ta. With this bivalent, we will be protected with Delta and Omicron also. okay. Additional. Doc, ang pangutana, will this be forever free? Ang pag-avail sa vaccines? So far, For now, free pa siya. Kaya na, yun ko kaibaw if forever ni free, ma'am. But, hopefully for free. hopefully for Unsa may buti pasabot, Doc? Because na-achieve na nato ang herd immunity and 90% no sa target nato nga population, and we are now using the bivalent sa ato ang boosters. So eventually bakit kining uban nga mga vaccines Ma-face out. ma-phase out na? Hinay-hinay, ma'am. Actually, wala na tayo AstraZeneca, Doc, right? Wala na. Wala na sa tayo JJ. Johnson. Wala na sa taana. Ang katong nagpabilin karon is our Pfizer, Sinovac. Mao na lang. Moderna. Pero padung na sad ang Moderna. So kadtong uban nga part sa population nga wala gyud nakatilaw og first ug second doses. Kung eventually ma-phase out kaning nga mga klase sa vaccines, and simba ko lang naa na po'y surge nga mahitabo and they didn't have any of the doses. Unsa man pwede ni sila nga tirahan na atong bivalent? Sa ato ang guidelines gyud nga gihatag sa DOH, ang atong ihatag sa first ug second kung wala is katog yung Sinovac. But ang kanig yung bivalent Pfizer vaccines nato is for the booster doses only lang gyud siya. As of now nga gihatag nga memorandum from the DOH. So possibility ana nga na-stock siguro nga Sinovac. kanang sana i-store for just in case for those nga wala Jud. wala gyud nga maka-avail ani nga mga klase sa vaccines para matirahan ana. Oo, not until we'll have the new guidelines, Ma'am Vilms. Kuan yun, nindot yun nga natay stock for the first and second dose. Kay kinanghalon man ta adto before ta maka hatag sa atong bivalent nga shot. So, we're really waiting good from the National DOH to give us. Kay miska naka-reach na taog 92-93% sa atong vaccination accomplishment, napamadyod tayo mga kaning citizens nga wa pa gyud in town po. Kay murag dugay siguro sila naka-realize nga kinanghalong mapa-vaccine. Had there been a time, Doc, nga ang kanang vaccines na pundo og dugay kay although amot og dinhi sa Cebu City taas man ang ato ang rate, di ba? Pero was there a time nga napundo og dugay at to the point nga naabot sa expiration ang vaccines? Actually, we have kaning expiration nga mga vaccines good, but in kuana na is amo na siyang ibalik sa DOH. Dili na namo i-hold, ibutang sa mong cold room once expired na siya. We will notify the DOH nga we have this number of vials nga na ay going to expiry, then mo na siya among ibalik sa DOH. Kaya ang DOH ila po na siyang i-add to sa other LGUs nga paspas pad ang ilahang kuan kaning pagpabakuna para gamay lang ang mahabilin sa mga na-expired na nga vaccines. Dok, nahisgutan man to, Dok Kaigas, nahisgutan man to nimo that eventually ang kining mga vaccination sites for boosters i-turn over or adto na ni sa mga barangay levels. Atong hisgutan ang capability sa mga barangays or any centers for that matter to store sa mga vaccines nga ibutang unya didto. Yes, ang kaning phase nato nga ginabuhat karon, Ma'am Vilms, is that gi-cluster man guna nato ang ato ang whole Cebu City area. So naagi tay north, south, east, west, and central. In kining atong mga kining 5 areas na atay ginatawag diri nga mga mother health centers.
kining atong mother health centers kumbaga sa tanan nga health facilities din ang area mo ni ang atong gi-equip og kompleto tanan nga mga unsa ni kanang mga resources nato, vaccinations, kaning storage nato, rough storage for vaccines and everything. Kay kung katong mga areas nga for example naa sa Highlands, Lusaran and everything maglisod magutaad to. So at least natay isa ka catchment facility for that. Sa pagkakaroon, kompleto ang atong mga mother health facilities plus ang atong city health department na asa tay cold room. Okay. So ini-dispense na to sa mga vaccines kung naamagali problema gamay ang atong mga mother health facilities, ginabalik sad na nila diretso dito sa atong unsa ni naman sa tay process flow nga gisunod ana. How about dok sa mga eskwelahan? Kinahanglan pa ba nga naay kuan kanang murag center po din na sa mga eskwelahan para ang mga estudyante, mga maestra adto na lang dito di na kinahanglan nga moadto pa sa ilahang mga barangays? So far, ang atong ginabuhat sa kanang eskwelahan is kita mismo moadto. Nga i-cater na to sa ladidto ta sa ilahang location mo hatag sa atong vaccination. Okay. So karon na hunong sa na Nahunong sa. nagbuhat ta sa vaccines. Availability. Pero ang mga bata dok kinahanglan gyud pud gihapon. Kay mo yun sila di na kinahanglan og booster mga bata oy kay ligon man ang immune system. Kinanghalon sad. Oo. In fact, naagitay guidelines 5 to 17 kinanghalon din natong baksinan ng atong mga minor population. Dok, up to when man ta magsige og pa-booster? Kana wala pa gyud ta kahibaw ma'am kung until when gyud ta magpa-booster kay wala pa man gyud tay study or guidelines coming from the DOH or to WHO if kanang hantod 3 doses rata or if maka-bivalent na ta dira rat kutob wala pa man so far until karon. So, kanang ang uban ba nakadungog ko na sila 4th, 5th. So na ba 6 wa pa? Wala pa. Third booster. Fourth pa. 4. Fourth? Five. Fifth. Five. Na nata, oo. So naanay naka-achieve anang 5, Dok? So Seron? far, naana. Nana? Kanang nagpakatong ato ang nakapag third booster doses na nato. Mostly kato atong mga kuan A1 population categorized, mga Health workers. health workers, ang atong mga senior citizen. So unsa ni sila kadaghan, Dok? Percentage-wise to the target population? Ang ato ang nakuan pa na-covered na to kay ang atong gi-allocate is only 7,000 raman nga doses. Okay. So more or less mao na ato ang nabakunahan. Nga 70,000 nga mga tao nga naka 5th dose na. 7,000 7,000 doses sa atong bivalent. sa 5 ni nga O, sa ikalima ni ikalima nila nga bakuna. Okay. Mm-mm. So nindot na ha. So sa mga publikong eskwelahan sa Dakbayan sa Sugbo, ang City Health Department mismo maoy muduol. Yes. Manha moadto nila. O coordinate sa ato Wala pa so far, Doc, advisory from DOH as to when posible nga moabot ang mga vaccines. So far, Ma'am Vilms, wala pa dyan. Okay. So, unless you still have something to add about COVID-19 vaccination, Doc, before ko mo shift sa lain nga topic, although mubo ra kay ni ako ipangutana about atong haze. So, ako alang iawhag sa tanan gihapon na kinsa tong wala pa nabakunahan, magpabakuna ta because daghan gyud ang mga benefits nga makuha nato and wala sa dakibaw karon we're living with COVID. So di gyud nato matag-an kung ano asa ta maigo, especially ang kanang karon wala na biya ta kay nag-wear sa atong mask and everything. So giawhag na ko ang tanan magpadayon tang magpapakuna. By the way, Doc, kumusta man di ay ang kaso sa COVID sa Dakbayan sa Subo? Ang kaso sa atong COVID sa Dakbayan sa Sugbo is very low man. Ang atong mga pero very low ang atong mga na positive. In fact, below 10 ang ma-positive sa isa ka adlaw. But this ang ato magong pag-examine or pag-test sa atong COVID karon, ma'am, kanang kuan magud siya kanang katurang needed nga mag-COVID. Yes. Needed ta nga mag-test bitaw. For example, kanang
mularga, nga kinanghalon ta magpa-test kay kinanghalon tag kanang test negative result, or if ever natay mga procedures nga medical procedures nga i-undergo nga kinanghalon tang magpa-test. So far kung kinsa tong magpa-test katurasad ang population nga makuhaan nato og negative, but for the rest of the population mura mo siya og dili kaayo well represented kay ang uban nga katong dili needed nga magpa-test di man sad magpa-test. Yeah. Oo. Kay there was, I think 2 weeks ago or last month tong misaka ang kaso sa Hilanat, ubo, tungod sa weather. So ang mga tao murag dili naman pud gayo sila ma-worry nga kani COVID na ni, or even mag-isolate dili na gani makakita kag tao nga murag gapis lang mo. Okay naman. Kinahanglan pa ba gyud na nato i-observe kana nga klase sa health protocol daw? Para nako kinanghalon gid gihapon tang kanang i-observe nato ng mga health protocols, because kani di man gud everybody nakabawman sad kung unsay unsa ka isog si COVID. And usahay di man ta makaingon nga kanang ay naingon ani ko karon kay wa man gud ko na wear a mask, ay wala man gud ko nag hand washing. So para proteksyon ra pa na sa atoa, and para ra gyud po na sa atoa nga iato gyapong i-observe ang mga health protocols sa ato ang gihatag ng mga health protocols sa katawhan, especially nga kanang mag-wear tag mask, kanang mag hand washing, dili kaayo ta kanang dugol nga congested kaayon, dapat na ay good ventilation of air. So kani nga mga things dapat ato ipadayon. Pero it seems Dok, wala na gyud ni na follow karon. Correct. Especially Sadly, kanang distancing, wala na jud. sa mga buses lang daan. Correct. Kuno kayo. Correct, oo. So mao na nga usahay makaingon ra sad ta ma'am no nga if ever manggalin ay outbreak nga mahitabo, it will always go back ba nga binuhatan ra sad pud nato ingon ana. So ako from the City Health Department, in behalf of Doc Daisy, we always want to encourage everyone to still continue to practice and observe the health protocols. Okay. Especially like in a public place, kinahanglan ang pagsulob og face mask. And para nako Dok, ang pagsulog og face mask daghan na kayo siya og benefits and protection. Correct. Nga mahimo gawa sa COVID-19 sa ako nang giingon ganina dinhi sa ato nakasinati ta og light haze few weeks ago. Correct. Tungod ni sa aso gikan sa forest fire didto sa Sumatra, Indonesia. Doc, when we talk about haze, unsa may posibleng mga epekto ini sa panglawas? Unknowingly, di ta kasabot unsay dagan kanang panahon dito sa kawanangan, may tag unsa man ni dag-um ni or gabo na gay nagyun nga abi na kog fog. Dili man to fog kay bisag wala na may fog siguro og udong tutok, di ba? Mo kuan naman na mahilis naman na, pero last week ang ato ang kalangitan perming ga dagtom nga nagtuotang fog pero haze da ito. So unsa may mga dautan nga epekto ilabi na sa panglawas ang mosangpot kung magsigitag hanggap aning klasiha sa aso. Correct. So kato base sa imong gisulti ganina ma'am, lagi na isunog dito sa Indonesia nya duol ta tungod sa direction of the wind na abot diri sa atoa, and these are all particulates nga naa sa atong kahanginan. Kini sila ma'am, kung mahanggab na to ni, of course they will travel down deep to our respiratory tract kaning atong diri sa atong lungs. Tanan, if maabot ni didto, of course magka dili layo nga naatay mga komplikasyon or naatay mga infection sa atong lungs, sa atong respiratory system. So especially pod kaning katong mga atong bitang mga kaigsuunan nga kanang allergyhon. Makakos kay ni og allergy katong mga asthmatic people, very prone nga naay mga complications mahitabo if mahanggab ni nila. So katupong naay mga lung problems such as chronic bronchitis, katusad sila tanan very prone nga mo grabe ang ilang sakit if makahanggab ani sila. So mo na among giawhag nga karon nga naay light kaning haze is kung pwede lang jud will stay indoor, i-lessen nato ang atong outdoor activities and mag-wear kita sa atong mask
to protect ourselves. Kani Dok, ano gipili pod nga age, di ba? Walay gipili nga age, ma'am. So mao na nga ang katong mga minors giawhag yun coming from the Bureau of Management coming from the Environmental Management Bureau na kung katong mga minors nato palihog lang yun anha lang sa susulod sa atong balay. Kani Dok, unsa man ang ang duration ba sa paghanggap nato aning klasiya sa aso mo maoy mo apektar pagayo like for how many days ka nga magsigira kag hanggap ani wata kay bawo nga naghanggap na dayta ni so mo epekto ba ni dayon sab ang pagkasakit? Depende siya, ma'am, kung unsa ka grabiha ang haze nato. Kay if we talk about moderate to heavy nga haze sa atong lugar in less than 24 hours, it can actually manifest respiratory problems. But for us nga light lang, mo depende siya. Others, kuan mo gina siya kanang pwede ang uban wala ray gibati kung dili kay nga naka-sensitive jud. Naabot ay so murag ang range nato katong mga medyo naagid daay respiratory problems mas mo manifest po to siya og dali og any complications ani. Okay. Okay. So Doc, daghan kayong salamat sa information nga inyong gipaambit nato karon. Hinaot pa unta nga kitang tanan magmatngon o kani man good like kani problema for example sa haze dili man good kayo ta conscious ani, di ba Doc? Correct, oo. Unless lang na ay magpahibaw nato nga ordinarily mura nagwa nato kay mo yun patang nindot ni kay dili kayo init, di ba? Mao. Oo. And ang ako lang pud ma'am no, dili para ako lang giihawag ang tanan pod na dili lang unta kanang naay mga problema sa gawas. For example, naay wildfire dito nga niabot nato diri kay even as simple as kana bitang kanang atong mga sakinan nga grabe Yes. kayo ugon sa ni Tambutso. that would also make our air quality kanang dili Polluted bitaw na. unsa ni clean polluted siya and the same thing also will happen to us Jud. Exactly. Maupod ni ang downside sa too much of development. Tungod Correct. sa kadaghan sa tao, tungod sa kadaghan Factories, sa factories, tanan, oo. sa mga sakyanan, etc. So the price of sa manidok. The price of progress. Progress. But naatay mga ahensya sa gobyerno like sa City Health Department, sa Department of Health, and some other agencies nga nagtan-aw ani ang DENR. So mao ni gikinahanglan ang paglihok and ang paglihok ani nga mga agencies mabaliwa sab kun kita mismo di po motabang ang publiko mismo. Correct. Mag-start yun sa atong kaugalingon. Pero Dok, nato ingon ba akong classmate, kaning haze mawa ra ni kun naiuwan kay mahilis ra. Oo. Ang kana mangong haze ma'am, it's more of the particulate nga kanang naa sa air. And para nako kung mag-ulan siguro di kay ko expert ana pero di man siguro mahilis, magpabilin gid siya. Yeah, Dok, is it true nga kaning ato ang uwan karon dili na siya safe kana nay acid unsa na? Siguro. Maybe due to the climate change that we are all experiencing, naapod siguro change ang kaning acidity or unsa ni ana siguro di lang pud ko nga na ka sure jud. Dili ta expert Oo. diha ng dapita. So, Environment. Yan, utana amo ang cameraman. Naba ko no'y tambal. Dili, kung masakit ka, sa kung man na, sa Haze. respiratory, Oo, sa respiratory. system. Oh. Depende kung unsay atong mga mahimong sakit, ang effect sa atong nahanggab nga mga polluted nga unsa ni nga air. So kung for example if this will cause kanang allergic allergic issues, then we also have antihistamines, mga allergic na mga medications. If this will cause, for example, mugrabe ang imong kanang naana nga sakit like chronic bronchitis, lahi po siya nga type of medication. So it will always depend to whatever complications you experience once you able to hanggab ani Ako Dok, nakoy rhinitis.
rhinitis. That's one of the reasons nga mga rhinitis ta is mga allergens, mga pollens, nga na. Pwede rin yun kahit ang mga antihistamines, ana. So, kanang haze, maka-affecto po na? Maka-trigger sa siya, ma'am. Mga asthmatic na to, ang mga people, maka-trigger sa. Kaya basin po na ay magkuan ba? Sana murag maalarma nga, hala, lain kayo kung lawas sa to. Mo inom ra ko ani, di po na pwede kinahanglan nga magpakonsulta gyud. Oo, if imong paminaw sa imong kagalingon dili normal, mo ni akong sigig ingon, the only a person that can gauge if normal imong pamati or dili is ikaw ra gyud. Yes. Kaya ikaw ra man say makaibaw. So mo na nga if para nimo dili normal imong gibati, please get consult. Pwede ka mo konsulta sa atong mga health facilities, atong mga health centers na asa ta sa CHD, and mas maayo manggod nga sure ta kung unsa atong gipamati, makaibaw ta og masakto sad pud ang atong mga tambal nga giinom kay Okay. sayang man sige tag inom og tambal niya dili day mao. So, atong pakuhaan sa ilang mga parting shots, atong announce si Engineer Conrado Ordesta. Sir, sa imuha mga advices, if any, or mga panawagan alang sa taga-dakbayan sa Subo, if they need, kinahanglan pa ba, they need to register themselves, especially katong mga wa pa, pero nainganyo, nga nakakita din sa atong program, or diretso na lang ba sila sa ilang mga barangays or sa City Health or to anywhere nga naay vaccination? Para sa katong wala pa nagpabakuna or pwede ra gyud mo magpa-register sa online para igabot nimo dito sa health center or sa barangay or wherever sa malls. Pwede na ka makadiretso og pabakuna. Aron sa yon. Pero kung wala kay access sa internet, pwede ra sa kamo dito. Mas maayo gyud nga magpabakuna ta. Kay para rasan na sa atong kayuhan o makatabang ra ka dili sa imong kaugalingon ug sa ubang tao. Okay. Si Dr. Janeline Tiroldoc sa imuha sab nga mga parting shots. Yes, ang ngayon nga magpabakuna ta, especially magpa-booster. So giawhag nako balik nga kitang tanan magpa-booster gyud. And ako lang pud ikuan sa ato ang kaning kahigayunan no nga especially katong na amo ang nahatagan og first dose niya, nagwait sila sa ilahang second dose, mag-post ra gyud mi sa among FB page sa Cebu City Health when na ang ato ang available of the vaccines. So, kanunaya lang ang pagbisita sa FB post sa City Health Department alang niadtong wala pa nakakuha sa ilahang second dose sa bakuna. Dr. Cajegas. Okay. So, ako ang ikasulti sa tanan, padayon tang pagpabakuna, katong wala pa nagpabakuna, permi lang bisita among FB page kay ato nang amo nang gina-post dito sa atong page nya didto nato mahibawan if naa na ang atong bakuna and asa dapit ang i-open na nato if ever gali moabot atong vaccine. Number 2, please in times nga ingon ani nga naatay haze, in times nga nagkusog ang atong mga kanang respiratory problems, let's all observe still our health protocols para ato alang na. Thank you, ma'am. Daghan kayong salamat once again sa ato mga bisita, Engineer Ordesta, Dr. Cajegas, and Dr. Tirol. So mga kasugbo sa bisan unsa nga mga pagduda, sa bisan unsa nga mga issue, kinahanglan na ang pagtuki, pagsusi ug pagsuta. Daghan kayong salamat. Ako si Vilma Andales. Bakuna. Whoa. Bakuna. Whoa. Ayaw pa takot, ayaw pa nakot, ikala. Paglaong taani ana. Luwas o epektibo sa vaksin protektado ta. Panabangan sa Ginoo, help is on the way. Bakuna.
Manang